Inspeksyon sa ginurang Pogo Operation sa Mantawi City, gihimo sa mga opisyalis sa City Hall apan nasuta nga wa na kini mag-operate. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Duha kini sa inspeksyon sa composite team sa Mandawi LGU gilangkuban sa taga Business Permit and Licensing Office ug taga City Legal Office. Gisusi ang buhatan sa usa ka kompanya nga ginudahang naghimo og pogo activity apan wala na mag-operate ang maong kompanya ug gani nahipos na ang mga kabtangan. Matud sa mga opisyales, walay pogo operation sa Mandawi. Apan kun do na may tago-tago nga nag-operate, kini ang buot pa nilang sutaon. Kaingon tanga way po kung ginatagos Mandawi ron. Wala. If there are, most probably mga illegal gyud na sila unya kanang maybe they are nangita na sila glain nga mga inconspicuous places. So kanang hopefully sa tabang sa atong mga Mandawihanon makatabang pod sila og report nato if naana. Mausab kini ang gihangyo sa mayor ngadto sa kabarangayan. Kay naatay mga impormasyon nga nadawat after atong sa Pampanga nakabuwag-buwag na sila. So nagngadtog mga lain-laing syudad. So kita magbinantayon ta. Mangayo ko sa inyong tabang, nanghangyo na ko sa kapulisan. Dugang sa BPLO, dunay mga electronic o internet gaming nga nag-operate karon sa syudad apan gitugutan kini. Electronic gaming or kaning mga sa tawag ni term ani internet gaming, we assure that they have been issued the necessary permits from number 1 PAGCOR og ato ang letter of no objection o kaning sa barangay. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.